Okay, mayong gabi kaninyong tanan, mga ma'am sir. So sa kini ka mga maanindot nga kagabion, mga ma'am sir, sa taliwala sa ulan, mga ma'am sir. Nagagiya og nagauban jud kanunay nga atong buhi na Dios. So sa nahitabo karon sa Cebu, tanan nga naagian og baha, mga ma'am sir. Amping-amping makanunay, no. So wala na siya nagpasabot nga wala na higugma ang Dios sa inyang nasinati diya karon. So nagpasabot lang na, mga ma'am sir, gikan atong linog, baha, pasabot lang na nga nahigugma pag-ayo ang atong buhi na Dios, no. Ang ato lang pagpasalamat, pagpasidungog diya sa atong buhi na Dios tungod kay diri sa kalibutan, mga ma'am sir, nakahibalo kita nga dili kita para diri, di kita mo lahutay o mulungtad diri sa kalibutan tungod kay ikaw ug ako para langit kita, no. Kana kong musimba og malagad ta di sa atong buhi na Dios tungod kay gusto sa Dios nga moalagad ug mosimba ta di sa atong buhi na Dios. Mo nang nakasinati ta og mga trahedya, nakasinati tag mga linog tungod kay gusto sa Dios nga moadto ta sa langit. Dili gusto ang Dios nga maadto ta didto sa linaw nga kalayo uban ang yawa. Mo na nga ikaw di karon imo man ning nakita na video, dili ni aksidente nga imo ning nakita tungod kay naani pagpahinumdom og pagpadasig sa tuang tagsa-tagsa nga kinabuhi nga kinahanglan gyud nga modayeg ug mosimba ta diri sa atong buhi na Dios tungod kay sa Dios lang nato makaplagan ang tinuod na kalipay, tinuod nga kaharuhay o tinuod na haruhay ta diri sa kalibutan. Didato man ka pero dili na mo'y mo tinuod nga kaharuhay kun dili sa Dios ang tinuod nga kaharuhay. So kana lang og padayon ta sa atong pag-alagad ug pagsimba sa atong buhi na Dios, no. God bless and I love you all and good night sa tanan. Before ta matulog, ampo kita daan tungod kay sa atong pagkatulog, mga ma'am sir, nagpractice ta og pagkamatay na, mga ma'am sir, no. Imagine na to, nagtiyong atong matan na natulog ta, no. Mo na siya nang buntag pag mumata ka, pasalamat jud ka sa Ginoo kay nakamata pa ka. Mo na nga God bless sa inyong tanan og shout out sa tanan akong mga solid supporter o tanan akong mga gwapo-gwapa nga mga followers. God bless, bye bye, love you all. Amping-amping ta kanunay, padayon, ampo, lahutay sa atong pag-alaga sa buhay na Dios. Unsa man atong mga kasinatian, sa Dios lang nato itugyan ang tanan. God bless tas tanan.